Dalaygon kayo ang Dios mga kaigsunan nga diin ikaw ug ako hangtod karon sa atong nga kinabuhi nagbendisyon og panalangin ng atong Dios. Kung dili tungod sa atong Ginoo mga kaigsunan, ikaw karon miundang nagyod sa pagginhawa. Kung dili tungod sa atong Ginoo, ikaw karon miundang nagtrabaho. Ug dili tungod sa atong Ginoo, wa na kay asawa ron, wa na kay bana, wa na pugkay mga kabataan nga nagtuyok-tuyok og naglihok sa imong tapad. Mao nang ako makasulti mga kaigsunan, ngang awit gayud pagkaninduta, God make all things beautiful. He made you beautiful mga kaigsunan. He made you His perfect peace. He made you to be His likeness because He believed that He can use you in times of many crises. Sa di pa ta magpadayon magamputa. Amahan namong balaan, Dios nga makagagahom sa tanan. Pagatukion na mo ang among pagkapiniyalan. Tabangi kami o Dios, nga hatagan mo kami og saktong pangununa, nga among masabtan ng tanan. Usab ikaw magagiya kanako, samtang ako imong pagagamiton sa pagsangyaw ni aning maayong balita. Kining tanan among ginaampo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Kumusta mga kaigsunan? Mo ni ako ipangutana ang inyong mga bulsa. Kumusta mga kaigsunan ang atong mga pakigsaad sa Ginoo? Mao na nga ang atong topic karon giuluhan gyud na kunig stones in the bag. Sa diyang nag-eskwela pa ko mga kaigsunan sa Mountain View College, I had my experience na kini pong bugoy-bugoy mo nagiingon nila lagi nga ang kinabuhi ko no sa tao baos-baos ra ba. Usahay ikaw mo'y magbinuang, napoy panahon nga ikaw mo'y binuangan. So ang naitabo, inagihilig mamta magara-gara lagi. Nahimo putang recipient sa gara-gara sa atong mga roommates. One time pauli na ko. Muuli na kong Tagum City kay bakasyon na mga kaigsunan. Ang nahitabo mao ni, natingala ko nga bugat kay akong bag. Wapog ko nag-expect nga nung bugat to akong bag kay nga kung una na hinoon daghan makugdala. Akong gipangsulutan na akong gamit kay liman pug ka ng simbrek god. So akong gibitbit, akong gisulod sa bus, sakay, pauli, biyahe mga kaigsunan. Pag abot ako sa balay, wapag yun ako gyuting kay ang akong bag. Kaya natingala man ko nga malipayon, magay kong mga roommates musulte, happy trip mon, happy trip. Unsa man yun niya, ano maning lahi, maning ilang una-unang happy trip? Ingko murag lahi ni. Pero wala sa akong una-una, kay muli ko. Pag abot yun ako sa balay makaigsunan, sa wa pa ko matulog, dito na nako nakaplagan. Ang akong bag mga igsuon na puno og tulo ka mga dagkong bato. Imagino ni mo na, ang bato gikan dito sa Valencia ni abot yun taon sa Tagum City. Nga wag yung ko'y kabangagan mo na tingala ko perting bugata. Naibaw baka mga kaigsunan nga daghan kay kag mga batong gitaguan? Dunay mga butang sa atong kinabuhi, dunay mga bags, mga backpacks, mga butanganan mga kaigsunan mo ni atong diskubrehon karon. What are the stones on your bags? Unsa po ning nagrepresent sa bag mga kaigsunan, no? Stones in the bag. I can always remember a story from the Bible. Nga sa diin mga kaigsunan, nagisgot kining kang David o Goliath. A very common story, but the effect of the wave of this story keeps ringing until today. Musugot kag sa dili, ang istorya ni David perting dagana. Kay diha atong makita ang gamay ug ang dako nga tawo. Ang Goliath nga perting dakua ug ni ay nakig-atbang nga ang gidala mga kaigsunan pagtuo ra gyud. Na may kanta mga kaigsunan baganahan kay kuani. Kaniyo nga kanta, only a boy named David, only a little sing. Only a boy named David, but he could play and sing. Only a boy named David, only a rippling brook. Only a boy named David, but 5 little stones he took. And 1 little stone went into the sling, and the sling went round and round.
And one little stone went into the sling, and the sling went round and round, and round and round and round and round and round and round and round. And one little stone went up in the air. Oh, kanta rin sa mga, uh-oh. And the giant came tumbling down. Pila kuno kabuok? Sige na to nagkantahon, mga kaigsunan, mga igala. Pero wa na to makita ang dakong unod ni anang maong istorya nga girecord sa Biblia. Ang awit ng ingon, one little stone. He took 5, but he used only one little stone. Mga kaigsunan, og iyang nabuntog ang maong kaaway nga gipanganlag si Gulayat. Nganong interesado kaayo si David, mga kaigsunan, nga iya gong buntugon si Gulayat? Perterag yung sayo na. Kay si Gulayat, mga kaigsunan, there was that spirit of defiance. Pagpangdaot, ha? Doon na siya espiritu aning mockery. Ha? Doon na siya espiritu ni aning pagpanunglo. Doon na po'y espiritu sa pagka-blasphemy si Gulayat. Maunang si David mismo, doon na yun siya'y kabubuton, kay nasakitan siya, mga kaigsunan, nga ang iyang Ginoong gialagaran, ang Ginoo nga naghatag niya sa asawa, ang Ginoo nga nagpasaylo niya, ang Ginoo nga nagpanalangin kaniya, kini si Gulayat gidaot. Gidaot niya ang Ginoo ni David. Nanakoy mangutana sa inyo, mga kaigsunan. Atong nakita ang karaban sa atong combined offering plan. Inibitong nagsugod ka, mga kaigsunan, o vlog-vlog. Malingaw de ka ng mga comment-comment. One time nag-post ko, mga kaigsunan, sa akuang Facebook. Naay nag-comment dito. Ingon siya, mga kaigsunan, kana nga reliyon, pangwarta. Mao nang ilan nang gipromote ng COP, kay aron managa nilang kwarta. Nabalaw pukog ni reply ay kay di ko musugot nga ingon ana ang ilang pagtanaw. Because I believe combined offering plan is stewardship emphasis is not only a human intervention, but it was already written many years ago in the Bible. Ang pagkaminatagon, mga kaigsunan, wa na nagdepende sa reliyon. Ang pagkaminatagon, wa na nagdepende kung unsa ka. Ang pagkaminatagon, mga kaigsunan, wa na magdepende og naa ka. Ang pagkaminatagon, nagdepende na siya kung unsa ang imong kusog, unsa ang imong kalig-on nga relasyon sa Ginoo. Prayer ko na ng manag-uyab. Ini mga manag-uyab. Awar ko ng mga manag-uyab. Bisag way kwarta, makasuroy-suroy pa. Way trabaho, pero makapalit og red ribbon. Way trabaho, pero makasulod-sulod og hotel. Makaadto og Cebu. Kaya nga naman, doon na sila'y pulong, ingon pa ning ubang mga manag-uyab, amo ning giipunan, pastor. How about sa ato ang kaugalingon, ang atong gugma sa Dios? Daghan ang mga tao, mga kaigsunan, musulti. Di ko kahatag anang gipanganlan og 10% pataas. Kay bugat na siya sa kumbulsa, alangan kayang imong gisulod batuman. Mo na ingon ang balang kasulatan, pull out all the stones in your bags today. Imo manggitanaw nga ang imong paghalad ngadto sa Dios, bugat, mga kaigsunan. Kami sa akong asawa karon, nalipay gyud kaayo may mga kaigsunan nga nilans kining gipanganlan og combined offering plan. Ngano? Ang akong asawa karon, mga kaigsunan, nagsugod na siya 20%. Ako pod, di po ko magpalupig. Kay akong giingnan, kung naan na malangtay pagkakompetensya, mga kaigsunan, makikumpit ka ng negosyo, why not compete your spirituality? Dili tungod para mulabaw ka, apan madasig ka, nga kining tawhana gani, naa gani sa porsyento, ikaw pa ba nga grabe nagpanalangin sa Ginoo sa imuha?
Unang ingon ko sa akong asawa, adi ko, kung nag-20 ka, muat bangko. Unang nalipay may mga kaigsunan karon ang panalangin sa Ginoo. 20 akong asawa, 20 po ko, 40 na mi. Akong giingnan ng akong asawa, muluhod pagyudta, mangayo pagyudta, kay na-inspire kaayo ko sa giwali sa presidente nato Pastor Palomares sa South Philippine Union Conference. Unsay gingon niya, ako gitong gitamanan. Kung naakay mga pakigsaad sa Ginoo, ayaw nagproblemahag mahatag ba na nimo, pangayo sa Ginoo para imo nang mahatag sa Dios. Murag nakaingon po ko ba? Hala no? Makig-commit lang ka pagkabuutan sa Ginoo. Murag ingon ang Dios mga kaigsunan, pakigsaad ngani kanako ang pinakadabis, siya pagyoy muhatag sa imong pakigsaad mga kaigsunan. Mao na inahitabo kang David. Tanawa ko ni Skulayat, iyang gidaot, pero ingon siya, Lord, hatagi ko. Nangayo siya sa Ginoo. Tanawa mga igsoon. It should be recalled, ato yun ang hinumduman, that God's glory in holiness is preserved and promoted by members of His holy nation Israel, which is now the church. In other words, gipreserbar sa Dios ang pagkabalaan. Gipreserbar sa Dios o gipromote ang iyang balaan nga nasod. Nga kana nagrepresentar mga kaigsunan sa iglesia. Ang pagkabalaan mga kaigsunan, ang pagkahimong balaan at tubangan sa Dios, dili maangkon. Pinaagi sa imong pagpakita sa gawas nun lamang. Kung dili, kung giunsa nimo pagpa-circumcise ang imong kinabuhi sa Ginoo. Muna nga kumusulti ninyo. Kamo nga wala pagyud makasugod anang combined offering plan percentage. Kana bitaw tong karaban mga igsuon nga 10% or more, usahay dirita mag-focus sa more, wa pagani ka kasugod sa 10%. Kay ang unang musulod sa atua, daghan tagbalay runon, sultian tagigsuon. Wa pa na kaayo siya gipromote, daghan na kag bayronon. Hangtod karon na agihapong kay bayronon. Pero ang pinakasakit, kaysa kadaghan nimog bayronon, wa kami tuman sa paghalad ngadto sa Dios mga kaigsunan, nagkahinay pugkawala ang imong kabalaan. Nahimo namang kang bagol bulan. Nagkahinay pugkawala ang imong pagkabalaan. Ang imong himaya kay nahimo namang kag tigpanabi sa dili maayo. Una ako isulti sa inyo. Be careful of your size. Ha? Sige tagpangayo sa Ginoo. Sige taghangyo sa Ginoo og panalangin. Karon mga kaigsuunan, gipanalanginan kas Ginoo unsa man imong paagis pag-uli. Ang uban mga kaigsuunan, be careful of your size of your wealth. Mo na giingon sa usa ka magwawali ba? Ingon ang usa ka magwawali. Kung magsige tagwali, nga muhatag ka sumala sa imong gusto, nan muundang na lang tagsimba. Kay sultian ta ka mga kaigsuunan, kung ang imong gusto mo'y patumanon, di gyud na dako imong ihatag sa Ginoo, kay ang atong concept sa Dios, daghan gyud siya. Mas gikinahanglan manggod nako ni Ginoo, panalangin ni ko Ginoo, kay mas gikinahanglan ako ni, kung imong kabubuton atong sundon. Unyawa may na-record sa Biblia. Ang record sa Biblia, mga kaigsunan, not my will, but thy will be done. Ang paghalad sa Ginoo, dili na imo. Ang paghalad sa Ginoo, kabubuton ka na sa atong Dios. Be careful of your size sa imong wealth. Sultian ta ka mga kaigsunan. Daghan na kay paninapi miagi nga kwarta sa imuha. Muna magbantay ta sige tagpangayo sa Ginoo.
Unya karon mga kaigsunan nga duna natay karaban, gwapo ra ba jud kayo nga karaban oy? Ganan iyo kay ko kana bitaw experience with us. Dapat mahimo kang sugilanon uban namo. Mahimo tang sugilanon uban nila. Nga naa diri na record sa Biblia, ang uban musulti manggod, mawad-an, igsuon wa palagi ka matao sa una na anay nawad-an. Si Abraham nawad-an og yuta. Asa may mas dato ninyong Abraham? Si Moses nawad-an pod og yuta. Asa may mas maayo, mas dato ninyong Moses be? Kaya hays kinabuhi ni Moses, gipahawa lang sila kay gipalid. Ba? Nawad-an. Si Job nawad-an. Asa may mas dato ninyo ni Job? Pero kabalo mo unsay gikalainan mga kaigsunan? Tining tulo nga akong gisulti karon, si Abraham, si Moses ug si Job, dagan pa magyug kayo. Kini sila sa panahon nga gipanalanginan sila sa Ginoo, wa gyud matiurok sa ilang una-una nga kining mga panalangin ako ni. Muna ako isulti sa inyo. Unsay naa ni murundi na imo? Imo man gisulti sa balaang kasulatan mga kaigsunan. Ang Bible nagsulti, bisan kinsa ang nahigugmas kalibutan, bisan kinsa ang nahigugmas sa iyang kaugalingon, dili gyud katakos nga muuban sa Ginoo sa langit. Muna, unsay imo, dili na imo. Unsay naa ni mo ron, dili na imo. Kanang imong kwarta, dili yun na imo. Kung di ta panalanginan sa Ginoo, wag yun tayo kwarta. Kanang imong pagkailado. Nailado ta mga kaigsunan. Tanaw ni mo ning mga artista, mga aktor, Hollywood, perteg yung ilaha, pero masakitan ka magtanaw nila kay ilag yung giangkon. Ang uban, interbihon, grabing experience na. Minaw ko sa experience ni Coco Martin. Basta kay ang iyang experience, waiter daw sa una, iyag yung giangkon nga iyag yun na. Munang ang iyag kuno daw kadaugan nga naangkon karon, nga nahimo siyang popular anang kardo mga kaigsunan kanang salidaha, iyag yun daw ng pagpaningkamot. Saon man nimo? Be careful of your popularity. Kailado, magbantay ta. Kay basig ang atong kailado, wa na magamit sa Ginoo. Sayang kayo. Ilado kay ka, pero grabe ang imong tabang, pero pagtanaw dito sa tight reset, wag yun ay kahiladhalad pod. Problemahan na dagang kikog na ilan, anak. Grabe kay ilado, alap, magtanaw ka, buuta na, mo na lagi na kong gingong kaganiha. Nga ang pagkabalaan o ang himaya, dahil yun na masukat sa gawas lamang. Kay dagag kusog mo tabang, pag abot dito mga kaigsunan sa record, zero. Gihatagan ra Ginoo ang tithes ni abot og 20,000 kuno ha. Pag abot dito sa opering gitagaan lang Ginoo og 100. Gitagaan ra Ginoo og 200. Mo nang giingon, musulti ra bagadayon mga kaigsunan nga sumala ra gyud sa imong kabubuton. Na kung ingon ana pa imuhang panguna-una karon mga kaigsunan, murag delikado ka. Undangon ta na kay di na maayo. Kanang imong paggraduar, kinsa man naghatag ana ang Ginoo. Unya nagkatrabaho ka, karon imo rang balikan ang Dios. Unya ay pagkasimpol lang yung kay mga kaigsunan. Forever na nang gihatag sa Ginoo sa imo ha. Pero ang Dios nangayo ra gyud gamay nga butang diagikan kanimo. Sa 5 ka mga gipanalangin sama kang David, nangayo lang siya usa ka bato. Diya kanimo. Kanang imong mga handom nga gitubag sa Dios. Gusto ka mo ato gawas, gipagawas ka. Gusto kay ngunani gihatag sa Ginoo. Unya pag-abot dito sa halad ang record nimo 20, 100, 50, 150. Unsa man na? Asa makakakita na nga gitagaan ka og 50,000 sa Ginoo niya, tagaan ra nimo sa kalibo. Lisod. Ang imong handom gipangayo sa Ginoo, gihatag sa Ginoo. Ang imong mga habits, gihatag sa Ginoo.
Daghag mga butang ang imong mga gipanginanglan, gipangayo nimo sa Ginoo, gihatag sa Dios. Apan daghan kanato nga ang yawa mo'y nagkontrol anang tanan, gihimo kaniyang puppet. Mao na akong giingon kaganihang uban musulti, muhatag sumala siyang kabubuton, di lagi na pwede. Kay kung imong kabubuton ang sundon na magdinalog yung ka ba, sure yun ko. Ay na, sure yun na. Kay muunag yung sulod ang imong problema nung ka sa tao o Ginoo nato nga musulbad sa atong problema. Mingon ra ba dayon ta? Parehas gyud nato pastor katong babae nga gihalad niya tanan sa Ginoo kay sintabos na lang yun. Alangan kung imong tanaw ng history, ang nabilin gyud sa iya sintabos na lang. Karon mangutana ko ninyo, pila may nabilin diha sa inyo? Kay kung sintabos nalay nabilin diha sa inyo hagyon, naihatag para sa Ginoo. Pila na may nabilin diha sa inyo ha? Usahay magpamando tas kaaway mga kaigsunan. Gihimo taniyang puppet. Tanawa unsay giingon diri sa kamanunlat. When we get this accomplishment, katong tanan akong gisulti. Kwarta, trabaho, doktoral, masteral, unsa pa, teacher, principal, tanan, inganli, manager, supervisor, gipangayo sa Ginoo, giampo sa Ginoo, karon ang pangutana mao ni. Imo manang naangkon ang tanan, forgetting that we get them for the glory of God. Nakalimot siguro ka eh. Basig nakalimot ka, nga imo nang naangkon para makahimaya sa Dios. Pagkatamis pamalandungon, supervisor, mahinatagon sa Ginoo, pag-adto sa record, uy, taas kayog COP. Lami isulti. Pero taas na kayog naabot. Gipa-principal 1, 2, 3, gipa-principal, gipa-pasar kadaghan, pag-abot dito sa halad, perti kabalaan diri sa tithes, pag-abot sa halad, ang Ginoo, sa 80,000 nga sweldo, gitagaan rag 500 ang Dios. Kamo kuno'y balance ani nga statement. Sa diyang naangko ni mo na tanan, kanang naasay mo karon, kanang naasay mong bags. Nakapahimaya basig biyag nakalimot ka nga gipadaog ka, gihatag na sa Ginoo para mahimaya siya. Dili ka na puros ka lang pakpakan, mailado dili. And we need to keep and use them as such. Tanawara. Unsa pagyugidungag. It is this bragging that exposes us into the hands of the archenemy, the devil. Tanawara. Kini di ay mga panalangin nga atong nadawat. Unya ato nang ikadalo, ako mga kigsunan, sultian ta mo. Sa sige na kog apil anang doon worship, makaadik yun. Muna ka mong wa pa ka-apil ka ng alas 4, dagan lagi mabag-o ninyo, pangapil lagi mo. Mga magod, ang problema magod ninyo mga kigsunan. Mga bilar tagtinanaw sa salida, pag abot na sa Ginoo, di na taganahan mo mata, ilis din lagi na una-una lagi. Ilis din na. Kaya bitaw musulti na, kasabot ba ng Ginoo, sige lang, kay mag-worship lang kung ako, lahi manggutong na ay plano. Sa sige na kung paminaw anang don't worship, sultian ta mong apil yun mo, magbabagong buhay mo. Ingon no Duterte, huwag mong subukan, masisira buhay mo. Tinuod yun na, kasi yung buhay mong madumi, sisirain. Magubag yun, matingala na lang ka. Sa sige na kong paminaw mga kaigsunan, usahay makafeel na lang ko nga, ang akong mata, murag katuloon ang luha. Mura rapod, di yun mo tulo. Murag ko ka ng mamugnaw nga murag di ko kasabot. Nakaingon ko, hikap yun tos bala ang espiritu. Malipay ko maminaw. Ma-encourage ko maminaw nga naadi ay mga tao nga sama ni ana. Unya ako ding ingnon akong kaugalingon. Raymond, kung gikaya nila parihas ra mo Ginoo, kaya pud na nimo. We need to do everything for the glory of God. Kay kung dako ra kaayo ka mga kaigsunan sa imong kaugalingon,
Unya gamay ang Ginoo sa imong kaugalingon, dako og potensyal nga maigo ka sa daghang pana ni Satanas. Ato nang baliktaron ang picture. Dirita kang David nga gamay pero dako Ginoo ba? O ayaw mo diya kang Goliath nga dako lawas pero way Ginoo. Baliktad. Be careful of your giants. Ha? Unsay nagpadako sa imong kaugalingon bantay kay ang pana sa yawa left and right upside down. Perteng dagana. Pero sa panahon nga ikaw muhalad sa imong kaugalingon ngadto sa Dios, igsuon ang balaan nga pandong sa iyang mga pako mutabon sa daghang mga pana. Sultian ta mo igsuon. Basahon guna ninyong Proverbs chapter 6 verses 16 to 18. Kabalo ba mo? Nga ang Bible nagsulti, usa sa mga dili ganahan sa Ginoo kining pagkadalo. Ang pagkadalo mga kaigsunan dili sayop. Sultian ta mo ha, ang pagkadalo dili sayop. Sala. Sumalas Biblia. Kay kung imong basahon ang balang kasulatan, ang pagkadalo dili sayop. Sala. Mga kaigsunan. Kaysa diyang si Samuel mga kaigsunan, let us give everything in the name of the Lord. Mo nang pangkwaan na ng inyong mga stones in the bags. Ang bag nagrepresent og bangko. Ang bag nagrepresent og imong pitaka. Ang bag nagrepresent sa imong bulsa. Magsigi pa mang kagtago. Kanus ama na nimo gamiton kanang dili na uso ang kwarta. Nabito ko'y nakailang nga milyonaryo, partang dagana. This is a story from one of my good friend. Ingon siya, istoryahanay sila sa tennis court. Ang ilang gisgutan, mga igsoon, pilay sulod sa ilang mga bank account. Ingon tong isa, ikaw kay retired man ka nga pulis, pilay sulod sa imong bank account. Ingon siya, nakadawat kog lamsa mga 3.5 million. Nagyun sa manan nimo, wala lang. Ako ra nang gipabutang diha, safety lang. Safety. Kay diha daw sa bangko, mutubo, percentage. Ayun sa, pilay mo, 5 million. Katong isa kay Chinese man. Tiguang na, pilay sulod sa imong bank account kay mga tigulang man sila puros. Manulaig tinis. Siya ang naa sa akong bangko ron, 10 million. Grabe, bisan saging mga kigsunan nga tag 5, di siya mo palit. Kay sayangan siya ng 5. Ko, ingon na itong nagsulti na ko, igitumbagan siya. Wa siya mito, unsay na itabo, pagkaugma giatakis kasing-kasing. Namatay. Karon, unsaon man na niyang 10 millions bangko. Nya kisa may magpatay ana ron. Daghan kay manggawas ana nga mga laing asawa. Uy, ako ang legal wife. Liman ka ng 10 million? Una, maura na concept diya. Kung sa batanon pa, ato nagyong i-mindset ba? Daghan kay kagkwartas bangko niya, mamatay ka kisa may mag-away na. Muna ako, nagpasalamat ko. Nako'y bangko. Pero may sod. Ipagkuhan sa kong mga anak, magkinaon sa, may problema, insurance ray bilin. Pero samtang buhi pa ka, pangkwaan na naginahinay ng mga bato diya sa imong bangko. Ayaw nagtagi-tagihi ang Dios. Kay basig ang kapalit niya na ang Bible gayud nagsulti mga kaigsuunan. Tunglo ang paabuton sa sige ragyog tago og kwarta. Kung yun mo gining uban, Pastor, ako man yun ang gi-prepare sa future. Ako mong gunang gi-prepare in case of emergency. Kadagan ba ni mo gi-prepare? Basig nakalimot ka, who holds your tomorrow? Basig nalimot ka ang Ginoo. Ayaw pag-focus sa imong trabaho. Pag-focus sa Ginoo nga iya ang trabaho. Siya'y naghatag ni mong trabaho. Siya'y naghatag ni mong pamilya. Siya'y naghatag ni mong proteksyon.
pangkuaan na. Let us start picking all the stones and throw it away. Ang kanta na gingon. Love is something if you give it away. Money is something if you give it away. Si David nagkuhag 5 ka mga bato. O katong mga butuhan nagrepresentar sa iyang spiritual life, courage, faith, obedience, trust, and praise. Iya ka nang gihatag sa iyang Ginoo nga naggunit sa lampara. Igsuon, naghatag si David sa 100%. Usa ka bato gihatag ni David sa Ginoo, and that is 20%. He gave the 20% to God. Munang na-encourage ko. Ingon ko sa kong asawa, mag-20 ta. Nganong mahadlok man ta muhatag, mao na akong gisulti. Kung imong i-percentage ang imong paghangyo sa Ginoo, gamay kay ng 20%. Oy, tagaan ta mo ha. Kanang imong anak, og naa kay tulo ka anak, gusto ka nga dili magsakit, ibutang nimo nagtag 1% lang kada bulan, naa kay 3%. Nya upat imong anak di 4% na daan. Para di lang magsakit. Plus ang ila pang protection, tag 1% po, di pila na 8%. Anak pa lang na. Kay nga naman, magsakit atong bata, magsakit ang atong mga kabataan, magsakit sila, magampo man tas Ginoo, usahay manggod, gusto tag rush. Naibaw ba mo mga kaigsunan nga ang rush mahal? Magsakit ka, your Lord, ayuha ko, ayuha ko. Nya karog paninglon kas Ginoo. Kay wa man ka nagpractice ani. Kay hadlok man ka muhalad, kay lagi iyang kabubuton, imong kabubuton. Ay, pastor, wa man gyud na magkuha ng Ginoo kung sa itong yatag. Basta kay malipayong ka, di lagi na mao. Kay ang gusto sa Ginoo, pag-practice og hatag sa ihatanan. Kay aron imong masabtan, unsa ng pulong faithfulness, ug unsa ng pulong the Lord is my shepherd. 8% pa lang to, bata pa lang. Health og protection. Nga ikaw, kay nanarbaho ka, di magkaganahan masisante, pila may hatag ni mga porsyento, anabe. Kay basi kikapo na karon sa yawa, dumtan ka sa imong amo. Wa na kay trabaho sunod bulan. Be, pila may hatag ni mo? So, muhatag kag 5%. So, 8 plus 5, 13% na. Sao man ni mo? Trabaho pa na ni mo. Karon kay gabiyahe ka. Magampo man kas Ginoo. Inana, magunta kayo kamaro ba? Sige ratag pangayo sa Ginoo. Sige pangayo niya, gagmay kay kaginatagan sa Dios. Giunsa man ni mo pagbalanse. Ganahan ka nga overnight imong trabaho niya, di bayaran ang imuhang gipanganlan og overtime. Ya, masuko ka, mudagan ni kagduli. Oy, grabe na nagkog trabaho. Nya karon ng imong manulunda, gikan sa pagmatahantot sa pagkatulog, hangtod sa paginanog, ipabantay na sa Ginoo. Karon mayon ka, nana kay 13%. Mayon ka, gwardyahi ko Ginoo kay mobiyahe ko padong dito. Mayon Ginoo 2% lang kada bulan. Pila na 15%. Imo pa lang na. Nya imong asawa pa. Mao nang ang uban magsigi silag bagulbol kataasan ng 10%. Hoy. Wa ka makuyape. Kagamay ana. Sa gihatag sa Ginoo sa imuha, imong bagulbulan ang Ginoo nga naggunit sa lampara. Imong bagulbulan ang Ginoo nga naggunit sa imong trabaho. Imong bagulbulan ang Ginoo nga naggunit sa imong kinabuhi, sa imong asawa, sa imong anak, mga kaigsunan. Ang Dios nangayo lamang porsyento. Ikadalo ni mo na. Makalilisang. Si David na misyon, iyang pildiyon si Gulayat, pero wa niya ni gihimo, naghalad sa siya si Ginoo ug una. Di lagi ka kapildi. Sa kusaon pa nimo, mabatanon mabata ang akong mga anak. 6 ug 5. Ako na silang gipraktisan. O kamong mga batanon nagpractice na mo? Kadagha kwarta ni Agis inyong kamot, sige lang mong palod para magduwa mong email. Ha? Sige ra mong palod para mo chat mo na inyong uyab. Ug sa istorya palagi nga, sige kag patubil ang imong motor unya, ang imong ginhato, di day nimo mahimong asawag uyab. Buhi inoy. Sing-sayang ra kagasolina. Sige ran tag palod para lang ma-update ta. Makakita tag FB Reels, makakita tag YouTube Reels. Kadaghan.
Karon ang Ginoo na ngayo, ay nako, mga igsoon, ayaw. David gave one stone, he pick it up. 20% para sa Ginoo. Kagamay. Perting gamaya. Sa kadaghan nimo gipangayo og pangayuang kag porsyento sa Ginoo, perti kadaghan nimo gipangayo dako na kag bayronon. Wa gani ta reklamo nga nangutang ta. Dagko kayo tag porsyento. Kana pa bang ihatag nimo sa Ginoo? Mission priority ka. It's harvest time. Goliath's manpower today, ang atong mga simbahan, ang atong mga building, ang atong mission building, ang atong Hope Channel, ang atong sulads, kadaghan. Pero ang atong kwarta mga kaigsunan, naabot sa atong kaugalingong mga satisfaction. Di ta kahatag sa sulads, di ta kahatag sa Hope Channel, kay gamay ra ang kwarta, pero dito mag-monthly kag 25,000 sa sakyanan. Kaya ra. Kaya unsa isulti, God will provide. Tanawa ra. So kung halad na, di mo provide ang Ginoo. Atong mga infrastructure, pila may natabang nimo? Ha? Mong balay, tig-milyon. Pero atong infrastructure, tagaan rag 5. Makalilisan. Pagwali, ha? So magsigitag pagsaligan ng mga budget, ikaw, akong pangutan na ba ikaw? Nikuot baka diha og nisulti ka, pastor, magwali ta ako sponsor, kadaghan nimog kwarta oy. Sige pa magkagtago-tago anang mga bato. Saon man na nimo painteresan pa na nimo para motubo. Unyag madato ka, unya ang Bible nag-ingon, ha? Nabasa na ba na ninyo sa pinadayag? Ha? Ingon ang balaang kasulatan mga kaigsunan, moabutan paron di ka kabaligya, di ka kanegosyo, di ka kapalit. Kanusa man na nimo imoon? Problema ta diya. Diya sa pagsaksi, mga kaigsunan, guwapo kay tag mga balay, atong simbahan nagkagidlay. Usahay diha na ta sa ato ang balatian, tanang kwarta mga kaigsunan, diha na nato gipaguyod. Diha na nagsakit, tanawa, di wala na nga dato, nanganindot ang ospital. Ang atong simbahan wala, mga kaigsunan, perti ka pakyas guna. Perte ka pakyas. Nganong yung nanak ko, because I love my church. Do you love your church? Diya na manggawa sa itong mga kwarta, dito na ta sa ospital, kay gusto patag mabuhi, pagkamaliag yun na nga concept. Buhi, pagkasauna di ka muhatag sa Ginoo nga nagtag-iya sa mong kinabuhi. Karon nga himat yun ka, mangayo na kagtabang sa Ginoo. Mahal. Mahal. Makiksunan. Karong buhi, pata sige tagtagog kwarta. Hala, safety for tomorrow. Nakalimot ka kinsay nagunit sa imong tomorrow. Usay, pag-abot na to sa tight, sinupiring tuan na, ginagmay na kay taginatagan, kay sige tag safety, agoy makalilisang. Makigsunan, isipti tanan nimong butang, paninapi sa tong Ginoo. Ka-remember mo ani, ilado ka ni siya, ginganlan ko ni Tatay Ice Drop. Tanawang panalangin siya kinabuhi. Hangtod ron, gipanalanginan, 92 years old, that was 2022. So nag-93 na sa Tatay Ice Drop. Gipanalanginan, unsay gisulti niya, moabot magyapong kay 9 taon. Manigulang ka, di na kaganan mugunit og 2 million. Oy, mugunit pa kag Ford, maniguwang ka. Dili na oy. Unsay gingon sa Spirit of Prophecy. Volume 5, Testimony Volume 5, page 630. There is means, unsa man ang means, kwarta. Enough in the hands of the believers. Tanawara, daggag kwarta sa inyo oy. Ayun na sige tagu-tagui. To apply, sustain the work without embarrassing ini. Nga why maulawan? Ganahan mo maulawan atong church? If all would do their proportionate, may yung kag proportionate level. Proportionate part ngadto sa atong Ginoo, mga kaigsunan. Kung ang tanan kabalo lang gyud muhatag og di magdinalo, kaya ra gyud natong mabuntog si Goliath. Seventh-day Adventist Church. Lest we forget. Our pioneers also sacrificed their means for the work. Will you? Ang atong mga kinabuhi. Mga kaigsunan, whatever you do, do it all for the glory of God. Mag-birthday ta, mo gasto kag bad 5,000. Pag-abot sa simbahan, gasto bad 5,000 ang birthday. Pag-abot sa simbahan, 100 reghatag, hilak si Jesus.
Oh. Outing-outing, amot og tag 1.5. Amot kay mag-outing. Pag abot kay nay amutan para sa iglesia, tagaan rag 50. Bagulbul pa. Hilak si Jesus. Ha? Naning tao ron? Basta gani iya bala mo gasto kay talag sa ramabuhi. Hilak si Jesus. Igsoon, remember. Ha? Ingon ang balaang kasulatan sa James 5:1-3. Panglakaw kamo, kamong mga dato, panghilak. Ha? Kaya ang inyong pagkamiserable, muabot na. Ang inyong mga kadato, wala na. Oh, remember that one. Kanang inyong kadato, hindi mo taming dato, nalang yung kwarta. Dili, tanan dato. Maunang dili lang yun ta, mahimong dato, yung kayo. Kay tungod sa itong kadalo. Unsay imong gitanom. You have sown much, but you harvest little. Sige lang tagtrabaho, waya tagatag, sige noo. 10% or more is very little para sa Diyos. Sultian takadaan. Basig bayag magmahay ka ba? Basig magmahay ka. Ha? Tanawa sa sa Bible. Revelation 18:17. In 1 hour, such great wealth has been brought to ruin. Tanawara? In 1 hour, kanang imong giampingan diag 50 years, wala na tanan sa bangko. May paginahinayon nimo nagtabang, di pa ka mamahay ug mamatay ka karon, maluwas pa ka. Itabang sa buhat si Ginoo. Itabang sa tanan. Sige kag padaghan mga kigsunan. Nakalimot ka sa Deuteronomy 8:18, nag-ingon, God gives us the power to get wealth. Ang tinuod nga matinud-anon nga steward sa Dios, mo-honor si Ginoo. Honor the Lord and you will always fight that giants. Mga kigsunan, you will always fight that giants. Second to the last, ako isulti. Testimony, volume 3, page 117, sa Spirit of Prophecy. In His providence, muyong kag providence, paghatag, the Lord has ordained that the work in His vineyard should be sustained by the means, kwarta na po na, entrusted to the hands of His stewards. Igsoon, ikaw nga dalo, sultian takadaan mo, abot ang panahon ka ng imong kamot, di nagyud na kagunit og paninapi. Ang pinakasakit, wa pa kay kwarta, gi-withdraw pa sa Ginoo ang iyang proteksyon. Pag abot sa panahon nagbalatian ka, way gracias Ginoo. Tanggalan na naigsuon ang mga bato sa inyong bangko. Gamitan na sa buhat, karuna. Gamitan na sa buhat ang inyong mga paninapi. Ihatag na ang kinahanglan nga para sa Dios kay ang panahon gapanapos na mga kaigsunan. Ayaw pagulat nga ang imong kwarta ang tawo sa kalibutan ray mo ginansya. Igsuon, ang Dios nagtawag kanimo. Tanggalan na ng mga bato karon na dayon mga kaigsunan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. God bless us all.